Gikatakdang mopalit ang Mandawi City LGU ug mga metal detectors aron mapahingusgan pa ang seguridad sa mga eskwelahan karong panahona. Ang report ni Nico Sereno. Human sa nahitabong insidente sa usa ka eskwelahan sa Tacloban City. Sama sa ubang mga tunghaan, gihingusgan dayon ang mga security measures diha sa Mandawi City. Nagtigom ang mga school officials, kapulisan ug LGU aron mahisgutan ang tinabangay sa lain-laing sektor. Usa sa natuki ang request sa mga eskwelahan ngadto sa local school board para sa pagpahugot sa seguridad. Gipaabot sa City Hall, mga metal detectors ang gihangyo nga ilang gikonsidera pagpalit. Na sila request, ipangitaan pa namang pondo. Okay, mag-procure din ang city na. As far as practicable, yes. Sa pagkakaron, di pa hinumatino pila tanan ang paliton apan mga public schools ang panghatagan niini. I do not know kung kaya. No, wa mo na ma-appeal sa budget for the year. So, resource out pa lang. Ngita pa may Nico Sereno, Balitang Bisdak.